Tanawa na ninyo guys. Tara. So guys, magluto tag kuan ron, ginabot na mga tinae sa baboy. Ako sa ning hugasan ha. Dali ra kay ni. Ndot kay ni pulutan guys, ipulutan ni ron ako, iinom ko diri. Hugasan sa ni nato. At ako nagtubig. Yabo. Na ya akong kuanan kumutan og asin kapawa man ko ni sa dangog asin unya butangan og suka pawa ni silang sing suka guys lang kumot i-massage lang tanan gasa na to balik para mawa ang parat. Akong plano unta kanang chicharong bulaklak lang unta. Wa man sila nahurot, naunahan ko. Gipalit siguro panlasang Pinoy, unahan ko sa buing ga. Shout out panlasang Pinoy, subscribe din nila guys. So guys, ako lang ni putlon daan para di kay tag-as ba. So guys, magsugod na tagluto sa ato ang ginabot to first. Pag human sa hugas na to, ato siyang pabukalan. So na to sa pressure cooker, mga 20 minutes lang. Kuha na ni siya, malata na ni siya. So, atang isbutang sa pressure cooker guys. Ano ni tubig gamay. Siyempre, butangan na itong mga pangpawa sa langsi. Right. Ahos o bombay. Wala ko paniti. Kay nadira ang mga vitamins. Lang. Asin. Asin na to siya guys. Dayon, butangan na to gamay suka. Kay sukaan naman ito ganina paghugas, gamay na lang pawa ni ang suka sa lang sigot. Kaning tangad. Tanom ni nako guys. Itong butangan, dako po ni siya tabang nga makapawa sa baho. Dayon, sa butang tag usa ka bouquet nga bay leaf, no? Usa ka bouquet ato lang tagak dia. Chung. Whole peppercorn. Oh. Ching. So guys, ato pong sagulan og luya. Hinday pitik, tigra. So, after ani, ato ni siyang pabukalon mga 20 minutes lang. Ato mang gi-pressure cooker. Kung wala mo pressure cooker guys, pwede ra gyud mo magamit og kaldero, no? Mo start ta og count no sa kanang 20 minutes inig kuan ani whistle niya kanang mo lupad-lupad niya. Patanawon ta mog magic ron ha sa ani dire. Tanawon ta magic. Okay, balik lang ta after 20 minutes or inigbukalan ni iniglata ha. Bye. So guys, ni after 20 minutes no? Hi. After 20 minutes kanang ato na siyang kanang i-off na nato ang kayo niya ato siyang tangtangon. Yan ako yung magic ipakita niyo ron guys ha. Ako ning paluparen ang limonsito tanawan niyo ha. Pag nguna na ako dire. So ato siyang tangtangon ang pressure no. Yan ako yung magic guys. Tanawan niyo guys. Medyo nagpaabot mo wag tang pressure niya. Kana nako magic. Oh ha. Oh. Tanawan niyo limon dito guys. Oh. Oh ha. So guys, ato na tangtang ng pressure sa atong pressure cooker ato na siyang ablihan. Hinay lang. Wow! Na guys, nawa ninyo, inday pitik, palihog og paduol. So ato na siyang tangtangon, atong ibalhin dire, unya atong pa-cool down nun, usa na to iperito.
So guys, ato siyang asina no after pabukal. Asina lang nato. Ya, ato na siya pa cool down nun. Asin ra to itimplahan ni guys. Sa obra. So maura ni, ato sa na siya pa cool down nun guys. So guys, while nagpaabot ang mabugnaw to atong kuano ginabot, mag-andam da siyang sawsawan. So natay suka dire. Siyempre suka, sa iba kay ni. Ayun, patis. Dayon, tanga na to siya. Asin gamay, gamay lang asin. Tanga na to siya. Sugar gamay. Dayon, syempre akong paborito guys, pepper, di ko mawa. Dayon, atong i-mix. Tapos ang isit aside, kay mag-slice ta sa atong sili. Bulan ng sili guys. Kay lami kayo ang hang. Dayon, magsagol po ko garlic. Tabok lang ang garlic. Pangkontra ni sa high blood. Garlic. Dayon, onion, siyempre. Lami kining onion. Uy. Dayon, siyempre, lemonsito nga atong gipakuan ganina. Kasi, kayon. Ilawan. Hang. Okay na siya guys. So guys, magsugod na tag pirito dire no sa atong ginabot. So itong butang oil atong kaha, init na ni actually. Use oil akong gigamit guys. Naghanan ninyo yung inyong oil para masubmerge ang mga tinai. Init na atong mansika, so ato nang ilunod tanan. Ato ang kuan tinai. Pag hinay mo diri ha kay opisik ra ba ni maayog na mo'y tabon. I-fry ni nato siya mga 10 minutes kay mag-double fry pa man ta. 10 minutes first fry, ang ikaduha 5 minutes na lang. Ya, namo ko tabon dire, ako lang sang tabunan kay mapiska niya ta. Pag kayon gamay, sa gamay lang. May pitik, sa gamay kay mapitik ra man eh. Sa tabunan. So guys, ato i-check pud to kay pasig masunog ba bali-baliha kayo kayo nato. Tara ay. Bantayan niyo guys. Sana. Kaya lang. Manay gamit ani ni Captain America. Okay ra guys. Tabunan tong balik. Ito'y bantayan ninyo guys no kanang buto. Sus. Kaya kayo mapuntas itong naong sa balik namin guys. So guys, after 15 minutes ato sampag mo ni ato ang kuandaan saan na to ablihan kay mag double fry ta. Ato sa tangon siya niya atong pa-cool down nun og balik din i-fry na to another 5 minutes ha. Tara ba. Wow. No, medyo isang anaon din yung magbuto. Well, crispy na ito si gamay guys. Na? So guys, tangon sa nato siya sa mantika no? Try. Ito yung butang dire. Ni gamay, ni kokos. Kali, pwede na siya makaon pero kung gusto ta mag crispy pagit siya atong ikuan double fry. Guys, bugnaw na ato ang ginabot. So ato na ni siyang isikan fry mga 5 minutes lang siguro. 3 to 5 minutes na siguro. I-check lang ninyo kay basin og masunog patay makaon na.
Bugnaw, make sure ha nga bugnaw na mahikapan na nako. Kapanan ako. Mao na siya pag first fry na to sa. So karon init atong mantika, ato na siyang i-second fry for 2 to 5 minutes lang. Ibutang. Urot lang nato kay gamay ni kupos kay atong kanay. Makatabang ni siya ang second fry sa ano pagpa-crispy sa atong ginabot. Kailangan nimo guys nga kanang okay na ni siya kung mawa na iyang buwa-buwa gani or mahinay na iyang buwa-buwa, okay na siya for haon. So guys, okay na ni ang ato ang ano ginabot, okay na ni kay siya, ato na siyang haonon, ato na i-remove na nato sa mantika kayo. Crunchy na kani guys, lami na kani sumsuman ron. So guys, ay mo kalimot subscribe sa atong channel nga gamay ha. Next ani is kay bawo na mo sa sunod ani. Eating time na. Guys, mga na tanin ninyo. Ako'y kuandere, beer. Ito ang damon na itong maga gamay. Muso, lugos ka litro ng maga guys. So guys, dara ato ang ginabot. Mga tanin ninyo guys. No, kung isudan. Lami ming sudan god. Daray. Ano yung ginabot? Charong bulaklak nga gamay. Napot tayo beer gamay rin no? Pang patulak. Weekend maron. Ngayon ta guys. Rice inday pitik. So guys, napo ko inukos rin ang sabaw ko. Magkinamot Ako inukos na. Maglahimo na tayo sa pagluto. Simple ra po kayo ni. Si Inday hilikot. Kao na Inday hilikot. So atong tilawan, atong kuan guys. Ato ang kinabot no. Taray. Load na to sa ato ang mahiwaga nga sausawan. Sausawan guys oh. Atong tilawan. Crunchy kayo. Amet. Ngayon tanin nyo guys. Good, kami nga. Mula din nga po rin mo. Muna? Ilang malatag lang. Sarang budak ko. So guys, salamat sa inyong pagtanaw ha. Ngayon ta. Naniod to ta. Napakita naman sa sausawan ako. Dara. Kuya, di ganahan kay. Pait. Dara. Ngayon tayo niya guys. Miniudto na namo dire. Guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw no. Please like and share this video kung ganahan mo. Napakulain daghang video sa channel sa i-visit lang ninyo akong YouTube channel Tatay Upaw. Subscribe mo guys. Daghang salamat sa pagtanaw. Last niyo hungit guys Para inyo hani guys. So yun, ni focus ang kuan. Tara. Daghang salamat sa pagtanaw. Bye. Grabe.